Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahorod nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok nga lokal nga simbahan sa Osamis. Kini na usab ang inyong amigo higala Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong niyo karong adlaw. Adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikakawag di mga semana sa ordinaryong panahon. September 26, 2024. Ang ebanghelyo na atong pamalandungan karon, atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea, nakadungog mahitungod sa tanang nahitabo og nalibog siya pag-ayo, kay may mga tao man nga nagingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nagingon usab ang uban nga mibalik si Elias, samtang ang uban miingon pagayod ang nabuhi ang usab sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, gipapunggutan ko na si Juan, busa kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mang butang ang akong hidunggan may tungod kaniya. Og bidugang ang iyang tinguha sa pagpakita kang Jesus. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Ako ang pagtimbaya sa ato ang mga kaigsuunan nga naminaw karon, hinaot paunta nga naamo sa maayong kahimtang, na nakatulog mog maayong gabi o naamoy maayong panglawas para napod sa pagpalayon nato sa pagpanginabuhi nga balaan ni ining adlaw karon. Sa tanang ato ang mga kaigsuunan nga naa karon sa balay Tambalanan, labi na diya sa Marsden Hospital, sa ilahang hospital director na si Dr. Martin Santiago at sa ilahang HR director na si Ate Melky Bayawa. Mayong adlaw and have a blessed day. Sa atong mga nurses, sa ato ang mga doctors, sa atong mga hospital staff, crew, mga security guard, sa tanan na ato ang mga higala ug amigo diya sa ospital, mayong pagpaminaw, mayong adlaw kaniyong tanan. Og sa tanang mga kaigsuunan nato nga naa karon sa naglawig, nagbiyahe diha sa eroplano, diha sa barko, o diha sa kadalanan, hinaot paunta na makaabot kamo sa inyong padulngan o maabot kamo sa inyong destination safe and sound, o inyong na pag-usab nga makauban ang inyong mga mahal sa kinabuhi nga naghulat in taon kaninyo. Ug sa tanang mga kaigsuonan nato karon nga naminaw, mayong adlaw kanatong tanan and happy Thursday. So, mga igsoon ko ni Kristo na ay panultihon nga walay susama na kahumok sa usa ka unlan ang usa ka limpyo nga konsensya. Itaw tinuod man nami biya kay matulog nga naa kay humok og nindot kay nga unlan. Pero wala pay susama nga nindot kay nga matulog kung imong konsensya limpyo og hingpit. Ganun gisgutan ko man ni sa ato ang adlaw karon nga daily reflection mga igsuon. Tungod mo magunin hitabo ni Herodes nga bisan pa sa iyang kasikat, bisan pa sa iyang kadato, bisan pa sa iyang pagkainila, kay siya gidisturbo man ang iyang tanlag, gidisturbo man iyang konsensya, mo hinundan nga wa siya na pakabana, wala siya na nahiluna, ug mao'y hinundan nga nadisturbo kay siya kung kinsa maning Jesus nga daghan man kay siya nadunggan about niini, nga iyahan namang gipangpunggutan si Juan Bautista, iyahan namang napapatay kini. Atong balikan ha kung unsay gibuhat ni Juan Bautista ngadto kang Herodes ug ni Herodias. Gibuyag ni Juan Bautista si Herodes sa pagrelasyon sa asawa sa iyang igsuon na si Herodias. Mao'y hinundan nga kani si Herodias wala na himuot ni San Juan Bautista
nagisugo niya ang iyang anak na si Salome na dalon ang putol nga ulo ni Juan na ibutan diya sa bandihado ug mao ni gihatag noon og sacrificial offering na maoy gipangayo nila sa dihang si Salome nga nangayo og unsa man ang ihang reward nga nahimuot man sila kaayo during that banquet kanang pagsayaw sa iyang anak. So, ano ako maninggingon mga igsuon kay at least natin gamay nga background nga kaning si Herodes na dili mo niya unta intensyon na patyon si John the Baptist that time. Pero tungod lagi kay wala naman siya option, baka maulawan siya, baka maingnan siya nga wala siya word of honor, palabra de honor, wala na lang. Yang gisugo ang yang sulugoon nga tuon dito sa bilangguan si Juan Bautista nga dalon ang putol ng ulo nga ihala diya sa tubangan sa dalaga. So mga igsuon, giayo og hasol ang tanlag, ang konsensya ni Herodes ngano naamay kanang giila nga si Jesus nga nagbuhat og mga milagro, mga katingalahan kayo nga mga pangitabo nga murag ning balik na po ang ihang memory about John the Baptist. Mga igsoon ko na ni Kristo, nindot kayo ang pahinumdom ni Papa Pio nga pray, hope, and don't worry. Na kung kita di ay tinuod nga sumusunod ni Kristo, kita kanunay magampo, kita kanunay naglaom, o kita dili angay mabalaka, kay na ay Diyos man nga nagpanalipod kanunay kanato. Tanawa, sukwahi kini sa kinabuhi ni Herodes. Kaya ang kinabuhi, nagpakaayahay ra perbinte. Iyang kinabuhi, puno sa imoralidad. Ug iyang kinabuhi, walay pag-ampo. Ug wala siya nagtuo sa Ginoo. Kinsa ra man yang gituhuan ra niya ang iyang kaugalingong gusto. Mao na mga igsuon, dako kayo nga, nindot kayo nga pahinumdom kinato. Na bisan pa di ay nga unsa ka nindot ang ato ang estado karon sa kinabuhi, unsa pa ang naabot nato karon sa kinabuhi, unsa pa kita kadato karon, pero kung kini ato ang naabot tungod kay sa sala, disturbuhon niya punta sa tuong tanlag, hasulon niya punta sa tuang konsensya, ug mo hinundan nga di nun ta mahiluna, ug dili na nun nato ma-enjoy kung unsa ato ang mga naabot karon. Usa man ang konkreto nga example niini. Karami taong, yes, lami, nindot, komportable, convenient ang imong kinabuhi, pero daghan kayo ka o kanang kinabuhi nga naguba, tungod kay ikaw nangawat, tungod kay ikaw nagbaligya og mga dili maayong mga butang, tungod ikaw nagbuhat og imoralidad. So sama ra pod nga nagpakasarap ka aning kalibutan ha, pero ginahinay og disturbo imong konsensya, wa gyud. Murag dili siya inana kadindot. So mga igsoon ko na ni Kristo, hinaot pa unta nga makat-on kita sa ato ang mga adlaw-adlaw na pagpanginabuhi aning kalibutan. Makat-on kita na bisan pa man og simple lang na panginabuhi, bisan pa man nga kanabitang muingon ta nga dili kayo inana ka komportable, dili man inana ka convenient ato ang kinabuhi, puno man sa mga pagsulay, puno man sa mga pag-antos, pero kita kanunay na naninguha sa pagtuman o pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang atong konsensya limpyo, na ato ang kinabuhi, ang atong tanlag dili ta pagadisturbuhon, makatulog tagtarong og maayo sa gabi, way susama nga reward ni ana. So man ato na nga bitawng nindot kay atong balay, dako kay atong balay, pero ang atong balay sige ra og ganang gubot ra kayo, sige ra og siningitay, sige ra og away, og puros ra og mga pamalikas atong madunggan sa sulod sa balay. Wa gyapon na. We always remember, according to morality,
What is the meaning of conscience? Conscience is the little voice of God. Mao day na nga bisan pa og unsao na tog likay sa pag na dili ta madisturbo, humanta magbuhat og dili maayo, kanunay gid naghunghong ang tingog sa Ginoo nga tulira, bag-uha og pagpangayo pasaylo, pangumpisal og balik sa sabakan sa Ginoo. Mura bitaw human ka nakasala, human ka nakabuhat og dili maayo, then ang gamay nga istorya sa Ginoo kanunay nga naghunghong sa imuhang tanlag na disturbing jud kayo na. So mga igsoon ko na ni Kristo na okay lang na simple ato ang kinabuhi. Okay lang naata sa payak o ganang matawag nato nga ordinaryo ang ato ang kahimtang sa pagpanginabuhi. At least wala tayo tao nga naapakan, wala tayo tao na gidaog-daog, wala tayo tao na matawag nato na ato ang gitawag nato nga gilutos. Unsaon man na nga komportable kay imong kinabuhi, nindot kay imong naabot karon sa imong kinabuhi, pero daghang mga tao na imuhang gitumdan, giapakan, o imuhang nakalapas ka silang tawhanong katungod. Wa gyapon na, dili na siya maayo. Busa kita isip mga tinuod nga sumusunod ni Kristo, nga ato ang kanunay nga sutaon kung kumusta na ang hunghong ug ang tingog sa tong konsensya. Dili ba sukwahi ang hunghong ug ang tingog sa Ginoo sa atong adlaw-adlaw nga binuhatan? Dili ba sukwahi ang gisulti sa atong konsensya diha sa ato ang mga binuhatan ug daway ta nga muisip, daway ta mohimog desisyon ngadto sa uban? Mao bitaw na nga igsuon nga if you are in doubt, suspend your judgment. Ano itong action kag ka-confuse, mo action kag kalibog, kay bago ka muhimo og mga desisyon sa imong kinabuhi, ayaw jud himo og mga desisyon. We always consider we always nga magpalaban ta kanunay na Lord, unsa man imong kabubuton, unsa man kahapon ang imuhang desisyon kung ikaw ang naa sa kuang kahimtang karon. It is one way of listening our conscience. Inana na mga igsoon. Kaya kung inana magunay mo hang pamaagi gud sa imo adlaw-adlaw na pagpanginabuhi, dili ka mohimo og desisyon, dili ka mohimo og kanang mga lakang sa imong kinabuhi, nga dili ka maminaw sa imong konsensya. Nindot kayo mga igsuon na i-practice nato nga sa atong adlaw-adlaw na mga gibuhaton, we always consider kung unsa ang giistorya sa atong konsensya. Para masayop man og sa dili, mahimo mang successful or mapalpak man, walay basol. Kay tungod man, kini ato ang gibuhat, mao nay hinukad ug mao ni gisunod lang nato kung unsa ang kagustuhan, kung unsa pod ang gisulti sa Ginoo kanato. Sumusa mga igsoon ko na ni Kristo. Mao niya ko ang kanunay na tambag kanato, no, na ganamit ang gitawag nato og examination of conscience, na sa dili pa ta matulog, mugahinta og 3 ka minuto sa paghatag og higayon sa pagpaminaw nato sa tong konsensya. First minute kana bitawng ato ni siyang ihalad sa ato ang God the Father na pagpasalamat sa tanang mga nahitabo kanato karong adlaw. Pasalamat sa mga nindot kayo nga mga grasya ug biyaya na atong gi-enjoy karong adlaw. Og ikaduhang minuto para sa God the Son, for to Jesus Christ as the Redeemer, na pangayuan nato og pasaylo ang ato ang mga dili maayong nabuhat karong adlaw. Mangayo ta og kanang pasaylo sa mga dili nato maayong tinguha, pangunahuna og desisyon karong adlaw. Og sa ikatulong minuto ato siyang i-offer sa God the Holy Spirit nga para sa ato ang mga plano og tinguha nga we will be enlightened, giyahan kita nga ginaot paunta
nga the way we think, the way we decide, it is always in accordance to the will of God. Inala lang mga igsuon na as we practice this what we call the examination of conscience before we rest our exhausted, tired bodies, na kita nakipagstorya sa atong konsensya, kita nakipagstorya sa atong tanlag, nga bag-o ta mihimo og mga desisyon og lakang, kini di ay hinukad o kita naminaw sa the little voice of God in our conscience. So ayo dili na nato sunon si Herodes nga iyang mga desisyon bugso lang sa iyang kagustuhan, bugso lang sa iyang mga unsa ang iyang mga giistorya, dili siya bunga sa pag-ampo, dili siya bunga sa pagpamalandong, kundi bunga lang sa iyang kanang bitag human instinct o human na tawhanon ra kayo nga pangunahuna og pagbati. Mga igsoon ko na ni Kristo, sama sa giingon sa nako atong pinakauna, na walay susama sa napaka nindot kayo nga unlan nga humok o ganang nindot na gamiton nato, pero walay susama sa limpyo nga konsensya. Kay lami ra jud kayo ang kinabuhi nga ang konsensya nato na ato ang ginihinay og purify, ginihinay nato og linis, ginihinay nato og kanang tagaag pagtagad nga wala ta nagkinabuhi aning kalibutana nga sibo lang sa tong gusto kundi kini kanunay sibo sa kabubuton sa Dios kay naminaw kita sa iyahang mga istorya through listening our conscience. Subusa mga igsoon ko na ni Kristo, akong pagtibaya usab sa tuang mga friends atong mga higala dia from San Mateo, Ate Lai Del Mondo from Marikina, Sara Flores from Montalban, from Ate Bless, at saka sa lahat po ng ating mga kaibigan dyan, sa mga kaparian from Diocese of Antipolo. Regards po sa inyo, sana po kayo po ay nasa mabuting kalagayan ngayon, at kita-kits po tayo sa mga susunod na mga buwan. So mga igsoon ko na ni Kristo, dinhin na kukutob. Ayaw kamong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayod nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nato nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga naning kamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa tingbunga, buhatag siya mga maayong bunga. Hinaot pa unta na kining tanan na ato ang nadungog o gipamalandungan, makatabang nato sa kinabuhi nga balaan, na maoy magdala ka nato sa atong gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ugma na usab sa pangama sa atong mahal nga birhen nga inahan na si Santa Maria, na atong gitawag pud na Misamisnon, ang Birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa mga igsoon, daghang salamat o God bless.